Kapit na rin naman ang tindahan. Buwan, displihan mo. Ito mga bungan, soy. Ito mga tigpanghihan. Mataminos yun ang tawa niya gintan. Panghihan eh. Takpan ito. Katulad. Dahil kita tigpanghihan ng tindahan. Wala ra ba? Wala ko kabantay. Bungan so. Kita tuhan na ha. Nasakpan niya na. Wala ba jud ko kita? Maita nang sitag bato kabaw ba. Hiun tam dugay daghan og tubig og inom ini nagod. Iuhaw mo ko. Lami ay imno tubig oy. Tubig mo tunay kuan dalmasyo. Labig timpla lang tubig. Kian ko bubuto na puning patugan nila. Manghi ko rin. Ani ko manghi sa akong gikiyaan na itong una. Balag ay tindahan. Makonsumisyon na tiya tindahan yun. Gano'n mo, dapita ka. Nakanoon kung ginahan, hiyon mo ka ko. Uy, ito ang nabi ay. Maod ang natin pangihi diha. Naman din daghang gunhok diri. Karon ka bunhok. Ato kay butang na ato. Bago bantay ka kay mabunhok agi butang ho. Tagkam pangihi ani ba matagam jud to. Urut ko. At tayo yan lugara. Kung ito sa laing lugar tong pisto tong kalibunan di mo kion. Uba ka dong ko anik kion ko. Kion na rin. Mahi ko. Dili yung gusto ha. Uy, sud kamot. Bro, budok, sih butang ya. Bro, dunay nakabantay ani nga ani ko tibangin ida. Di na ka pembutuhanan, menghitab tengah bunok ni. Usap niya. Lisod mamakaupo kapag tanawan mong tao pod. No.